Ayong buntag sa tanan. Naghan salamat sa Dios sa mabuntaa, ah, maabugnaon nga kabuntagon. na namo katingala kay ako ko mas no. Kamo naa, ah. level 1 naman pud ta. Salamat sa si Ginoo para makaginawa na pagtarong. Woo! Salamat Lord. Presko nga hangin, sayang pud no. Okay. Bitaw, ah salamat sa si Ginoo kay makadungog na pud ta og uh, um, mga kamotoran, iyahang pulong na atong mabitbit no sa to ang pagkinabuhi nining kalibutan na hinaot ang matag sa madasig, maligon ang inyo ang pagtuo samtang kita anaapa diri nining kalibutan na atong teksto karon makita sa Hebreo kapitulo 13 Bersikulo 1 ato sa sayo sa kong pagabasahon. Padayon sa inyong inigsoon nga paghigugmaay, Ayaw ninyo kalimti ang pag sa mga dumuduong kay pinaagi ni ini adunay nakaalagad og mga anghel nga wala lang nila hibaloi. Hinumdumi ninyo sila nga naa sa bilangguan ingon nga daw na bilanggo usab kamo uban kanila. O sila usab nga gidagmalan kay Kamo ana man usab sa lawas. Himuan ninyo ang ah, him ang panag makabaton sa pagtahod sa tanan o himuan ninyo ang higdaanan sa panagtayon dili mahugawan kay ang Dios mosilot gayud sa mga makihilawason o mga mananapaw. Bantay ang inyong pagkinabuhi nga may likay sa paghigugmaon sa salapi. O himuha nga matagbaw ka sa inyong mga naangkon karon kaysa gayod mao ang nagingon dili ko gayod ikaw pasagdan o biyaan. Bosa makaingon kita nga masaligon ang ginoo mao akong magtatabang. Dili ako mahadlok unsa may mahimo sa tao kanako. So dari na base ang ato ang uh, wali karong buntaga. Okay? Oga, uh, ako ko isulti sa inyo no, sa experience no na karong si Manha, uh, ang akong experience karong si Manha, to ni si mura siya roller coaster ngano man Kaya, uh, kay, na tum, Naging Domingo, ba't na ako'y ulang no, nga mga kaiksonan nga nakita nga nagsubo, naghilak tungod kay Nipanaw, ang usa ka silang panimalay, ako ang gi, no, lubong dito, Okay, ni no, uban ang akong mga kaiksonan pod no, nga mga musician. Okay, so and then pagkaw man naka, na nakasaksi na pugkog kuan mas wedding na dunay kuan unom ka kopol. Ang uh, nakikisad sa Matagusa Nindot lantawon no ang uh, ang mga kanang Matagusa mga pahiyom giandaman og mga saad sa Matagusa og excited ko ato and then napugoy nakita ang uh, wedding pod sunset wedding Nindot magikayo paminaon, tanan taon ang ang mga nakikugmay, og ang mga ako ang na, itong na, mga view no Nindot kayo So kana no uh, Munang usaka mga pribilehiyo no nga kita nahimong sakop sa kanabitawng simbahan kay aduna tay pribilehiyo nga makasaksi sa kalipay ug makaduyog usab sa kasubo sa tuang mga kaigsoonan kay ngano man naatay ginatawag nga relationship kay naatay ginatawag nga common ground on sa mini kita mga Kristohanon kita mga anak sa Diyos subusa so, uh, kita ng mga Kristohanon magpadayon kita diha sa tuang no pagalagat sa Ginoo ug pagpadayon uban sa pakigsandurot no fellowship nining simbahan tinod ang simbahan dili perpekto ang mga mag nagwali, dili perpekto okay ang mga uh, leaders dili perpekto kamo usab no Aduna po yung mga bikil, apaan sa kinabuhi, apan kita de rin naghiusa, nagslebrar. sa usalang katumong. Mao ang pagsimba sa buhi nga Dios. Kita mapasalamaton sa yang dakong grasya nga gihatag kanato. Busa karong takna ah, ako ang ya, gitituluhan kining duha ka sa inigsuong paghigugma kay inigsuon nga kabalo naman ta, no gibalik-balik kayo na ni Jesus nga love one another pero adunay duha ka pito nini nga kinahanglan nato masabtan sa ato ang kinabuhi Okay? now ato sa nga, uh, tanawon ang konteksto ni ining ato ang sermon karong taknaa okay sa versikulo 12 uh, chapter 12 verse 28 to 29 sa Hebreo Muni ang gi-deklarar sa magwawali. Magpasalamat kita tungod sa atong pagkadawat sa gingharian. So muni ang gina-assure sa nagwawali ni -ini, nagsulat ni ning Hebreo, nga kita, nga mga nagtuo, nagsalig kang ginong Isus, mitugyan si mong kagulingon kang ginong Isus, misabmitar sa iyang pagkadiyos, nakadawat ka o pinakabililhon sa tanan nga dili makumparar ni ining kalibutan na sama imong mong nadawat ging harian sa Dios No ikaw sakop na sa iyang panimalay ikaw anak na sa Dios dili nakakontra sa Dios ikaw napasayl naghinloa na ka nahimo lang nang siyang tinod tungod sa gibuhat ni Hesus gibalik-balik pod sa libro sa Hebreo no nga si Kristo mao ang katapusang sakripisyo nga magawagtang sa tanang sala nga walay sala nga dili niya mapasaylo no, kay siya ang perfect sacrifice nga nakatagbaw sa kapungot sa Dios kanatong makasasala kay ang tanang kapungot sa Dios gibubo niya sa yang buktong anak o ang tanang pagkamatarong ni Jesus iyahang gibubo sab kanimo busa ikaw na pinasaylo na o ato po nasabta niya sa book of Hebrew, no, nakita po nato diya, no, nga si Kristo ang the perfect high priest. Siya ang nagpangliupo ka na ito nga o siya usab ang naghalad sa iyang kinabuhi alang ka Naghalad o perfect sacrifice. So sigurado, Mark, matupad na sa gino, you know, Mark my words, kanitinood gayod. Madawat yun ni Muni. Unsay akong gisulti, matuman gayod kaysa matinod man. Kaya kanyang nga gingirian ngayong nadawat, dili maturo, og tungod ni na unsa may atong response. Unsa may ato ang action word ani sa diyang kanin dakong grasya nga gihatag sa Ginoo. Una magpasalamat. Munang na karon diri adunay pasalamat sa Dios taliwala sa mga pagsulay. Kay nakadawat ka, nagrasihan ka, sa gingharian sa Dios hinatag ni okay gihatag ni sa Ginoo usa ka sa iyang mga pinili na kadawat ni ning gingharian busa maghalad kitag pagsimba okay we offer our lives to God og adunay ginatawag nga pagtahod o kahadlok kay nga tong Dios sa kakalayo nga magutot so gi remind pud ta no nga sa atong pagsimba sa si Ginoo aduna gyud ka hadlok pagtahod kay ngano ang atong gisimba yes siya ang imong amahan siya ang Ginoo siya ang magbubuhat pero siya usab balaan siya ang kalayo no nga muk, konsum sa tanan nga dili ang ayan sa iyang atubangan apan salamat sa Ginoo gihimutan niyang ang ayan sa iyang atubangan pinaagi ra gid siya sa dugo ni Jesus Muna agad ang atong pasalamatan so, unsa imong ipangbati karon. suboka, ka unsa man hapay ka karong si Manaha. Magpasalamat, maglipay kita ning pagkadawat sa harian. Now karon atong nasabtan, yes, muna ang atong response sa Ginoo. Unsa man pod ang ato ang makita sa matag usa. Muna ni karon ang ato ang text. Sa Hebrew, Hebreo uh, Hebrew chapter 13 verse 1 to 6. Now, ang nang verse 1 nagingon, padayon sa inyong inigsuon nga paghigugmaay. So, kita ng mga anak sa Dios, ikaw nga ni kompisal sa imo ang pagtuo diha Kristo, ako kitang tanan igsuon. Okay? Igsuon o matag- igsuon kinahanglan mo mo ekspresar sa iyang paghigugma. Okay? Paghigugma o kaning paghikugmaay, gibalik-balik gini siya diha sa New Testament even sa Old Testament no sampo lang no matul pa muning ingon ni Jesus sa wa gi lansang sa cross last supper iyang gitugon ang iyahang mga disipulo ingon sa usa ka bagong sugo nga ang akong ihatag kaninyo nga kamo maghigugmaay sa usa o usa sama nga pagigug uh, sama nga gigugma kamo ako kamo aron magigugmay usab kamo sa usag usa tungod nini ang tanang tao mahibalo nga kamo akong mga tinunan kung kamo magigugmay sa usag usa so ang timailhan di ay nga ikaw magtutuo ni Hesus ikaw tinuod nga Kristohanon ikaw uh, legit nga Christian dili kay pila ka bersikulo ang imong na-memorize dili pila ka manang man ang nabuhat na, na achieve doctorate masteral dili ingon dere ang gauge ni ana mailahan ka nga ikaw magtotoo kun nahigugma ka sa imong igsuon sa pagtuo so ang una di ay makabenepisyo kung namang galing o sa kabinipisyo nga may kinalan ma, ma receive ang imong iksoon sa pagto mo ma una makatagamtam sa katamis sa imong gugma. Okay? Of course, apil na, na no ang atong mga na sa panimbalay apan ang imong iksoon sa pagto. Okay? Makatagamtam usab niya na nga klase nga uh, gugma. Now, matod po dari sa John 3.14, uh, 1 John 3.14, si John the Beloved, yang gitugon usapang mga Kristohanon, nga ah, nasa kalisod, nasa kapait, sa kinabuhi, yung sa kita na sayod, nga kita na kalabang, nagikan sa kamatayon, nga dito sa kinabuhi, tungod kay kita, nahigugma man, sa mga iksun, siya nga wala, mahigugma, ang saman, nagpabilin diha sa kamatayon. Na ako kumingon ka, Pastor, usahon man ako pagsiguro nga ako luwas na. Usahon man ako pagsiguro nga ako na na giyod sa gingirian sa gino. Usahon man ako pagsiguro nga ako lumulupyo na sa langit. Ako namang gidawat si Isos. Ako namang gitugyan akong kinaboy sa si Kang Jesus apan. Usahon man ako pagsiguro. Muni ang ingon sa Biblia. Nahigugma ka ba? Simong iksoon. Okay? Mga Ikson nga naay ginatawag nga extra grace required, apil ba ni mo na higugma? higugma? man ko sa kong mga Ikson sa pagto kato pong katong kusog mo smile. Pero katong Ikson nga dili really, kusog mo smile. Katong mga Ikson nga medyo kung naong-naong nang -naong nisa. murag apike gyud sa man ni. Oh, uh, tanan ni eh. pili. Mailhan ato nga kita tinud nga mga anak na sa Dios kung nahigugma ka sa imong igsoon. Muna ang usa sa mga napagsusi sa ato ang kasing, kasing kung tinuod ba ang atoang ang nga pagtuo or piki. Now, unsa man klase nga level sa gugma nga ako dapat ipakita sa kawigsoon. Unsa man gyud ni sa. Okay, kabalo ko, yes, na ako'y kapasidad to show love. Pwede ko maka-smile pero iksoon, dili lang smile tagitaasan ni Jesus. No, kay even ang mga apostol, kahabalo sila. Huwag mo po ang gibuhat ni Jesus. Gipakita niya ang paghigugma sa iyang mga iksoon, sa mga disciples. Pinaginiinin, nahibalo, uh, kita nahibalo sa gugma. Nga siya mitahan sa iyang kinabuhi, alang kanato kinanglan usab. Umsa, murag bugat pulong. Kita usab magtahan sa atong kinabuhi, alang sa atong iksoon bugat nga pulong kay ingon ni Pinoy Filipinos are worth dying for kay Rizal usab ingon ni Rizal ang pinaka last words daw ni Rizal kay ouch ko kato makagets okay ang ingon dere okay nga kita nga mga magsoon nga ni kompisal sa ato pagto sa Gino. Andam ka ba? Your life, the life of your brother and sister in the Lord, matod pa, are worth dying for. Pinahagi ra gid puni sa grasya sa Ginoo mo ni nga di kung magnuuna natin niya, mo mga ginabuhat sa mga missionary tung to sa Afghanistan, grabe gid sila. Okay, na sila opportunity to show this kind of love. How about us? Nining lugar nga na freedom of religion, walay persecution. One way or another, God has given us opportunity to show love. So I hope kung gitagaan kag opportunity sa Ginoo to show love, kindness, compassion at um, no nga ayaw pagpanuko. Okay? So karon nasabta na nato nga kita magigugmaay gayud. Okay? Ang ingon sa pulong padayon. Padayon. So kung imong tanaon, kining libro sa Hebreo kani mga tawhana ana sa kapitos sa kinabuhi. Nagatubang sila persecution, nagatubang sila rejection sa ilang pamilya. Ang uban kabaliko na silang daan nga pagtuo. Ang uban gaduwa-duwa na. Pero dili gyapon sa excuse nga dili mapakita ang gugma ingon dari padayon wala ni siya ay ginatawag nga pos, wala ni siya ay ginatawag nga kanang ginatawag pahulay, padayon ang pagpakita sa gugma. Kaning pagpadayon sa pagpakita sa gugma dili ni sa wala ni nagagad kun ba pandemya gira o unsa ba padayon. Munang ingon diri padayon. Na unsa may atong ipadayon ani? Kaya ang paghigugma pero specific pag yun, butangan pag specific atong tanahon. Ipadayon ang mga buhat sa kaluoy. Acts of compassion, acts of mercy. So muna ni Karon, ipadayon ang pagka maabi-abihon. Oh. Ayaw ninyo kalimti ang pag -abi, sa mga dumuduong. no remember, ang context ni ini, klaro kaya sa ito nakita nga, nga klase nga gugma, kinanglan mapakita sa mga mag sa igsuon sa pagtuo. Now, na dili ibot pasabot nga kani exclusive lang sa igsuon sa pagtuo, pwede po nato ni extend sa mga dili magtutuo apan kinahanglan sa mak, mas, masinati kini nga gugma sa mga igsuon sa pagtuo. Now, ayaw ninyo kalimti ang pag-abi-abi sa mga dumuduong. Now, kung imong tanaon tungod sa paglutos sa mga Kristohanon atong panahon na kung naay ginatawag mga diaspora nung nagkatibulaag sila kay naay mga Kristohanon nung uh, nagkay nag walay bitbit -bit nga magali mga sanina tungod lagi kay nga miligro ang ilang kinabuhi o kaning pagkamabiabihon or hospitality kinanglan kayo di practice kay ato pong karaang panahon dadto sa so, una wala poy di ba yung presa nga, sa asan ay makita ang mga hotels dia mga inns ang uban po nga mga Kristohanon okay bit bit lang nila ang ilahang okay sinina naglisod gayod ano ang pangutana ani eh? even gali ang mga magowali ang mga preachers ang mga evangelists atong panahon na di ba they are acting by faith then who will receive Kinsa man na mo dawat ni ining mga magtutuo nga nagtibulag, nga kinanglag kapahulayan, nga kinanglan o pagkaon, nga ikaw nga kristano, sabi na, Krista, na wakang wa, pagkakaila siya ha, tagaasam ning dapita ni. Eh. So, ingon dari, ipadayon ang pag-abi-abi sa mga dumuduong. Nausama ni siya ang kaning ang um, but pasabot ng hospitality no ang but pasabot ana love of of stranger okay kanang stranger ang but pasabot ana mga unfamiliar nga mga tao. ang mga unfamiliar nga mga kristohanon nga murag dili nimo mahimamat murag mga tao nga wala nimo na shake hands wala ka kay bisa dili kay ni familiar sa imo ha but the word of god says love show love to them open your house. Salamat sa Ginoo nang open na ang mga borders sa uban nga mga nasod. Australia, America, yes, kay open na ang ekonomiya. Okay, salamat kay nanay mga flow, cash flow. Ang pangutana ani, eh, ikaw nag-open na ba ka sa si imong borders? Sa si imong balay, open na ba or close lang gyapon? Kay ano, ah, COVID pagyapon kay COVID. So murag bunog na kay si COVID. Ikso level 1 ta. Okay, hinahinay open your borders na. Show hospitality na towards your brothers and sisters in the Lord primarily. Now, nasa ato pong sabto no sa Leviticus 19:34. Ang dumuduong nga nagpuyo uban kaninyo isipon ninyo ingon nga lumad taliwala ninyo. So muni, ang command no sa Ginoo oh, usaon pagtreat specific kaya pong kayo no ang ang pulong sa Ginoo usaon pagtreat. Usaon man pastor pag pagtreat nako sa mga stranger kaya ako nang i-open na niyo i-treat siya ng uh, imong kababayan. Unsaon man nimo pagtreat ang imong kababayan? Ha? Siyempre, di ba? Imong ate manon. O kung sa pag-iyod, gilevel na pag-iyod. Higugmaan ninyo sama sa inyong kukalingon yung sa manin mo, pakigugmang yung mong kagalingon. Yung sininan, ligo ka, provide your needs, pakanon, ang kuban pa. Kung kabalo ka, higugma, si mong kagalingon, then, kabalo ka, -sa on pag-entertain. Pakigugma sa mga dumuduong diha sa inyong panimalay, mga strangers. So, mga kaigsunan, Dili ni siya by personality ko. ang ko? Dili, magkukuk ko kaning ginatawag nga kanang sanguin mo entertain Ikso Dili ni siya personality. Ano ba? Love. Okay? Kaya ang kinahanglan, ipakita gayon kini. Matod pa diri, sa Roma 12.3, hatag kamo alang sa mga panginahanglan, sa mga balaan, meaning saints. No? Yes, yes, so we support them. Okay, unsa may atong makaya, pero gipabilin gi, pa yun ni Pablo, no? Batasanan ninyo ang pagkaabi-abihon. So, kanina yung pagkaabi dili yes, struggle ni. No? Struggle kay siya kay, di ba natay, di ba, di ba, especially to ni mga anak, nga, hang, gubot kayo, umpan pa, ya, uy, so, murag, mo well, level up ka, say ang pag, uh, pagkaginikanan, no ba, mahimo, dili nakaginikanan, pwede na ka, mahimo ka na, sa hotel, o si tawag ka na, basta ka na mo abi-abi, No, may front desk or ba kang ginatawag nga murabe to kag sa hotel nga murag bag carrier or something like that, no. Extra ni nga effort. Pero batasano na to ni. Okay? Dayon, unsa man dapat ang makita sa tuhang kinabuhi? Ha? Ha? Batasanan ninyo ang pagabi-abi, sa kusag-kusag gugunsa? Walay pagbagulbol. Kuya, dahil nakikita ko katimanon. So, usahay, no? kani pagbagulbol. Ah, klaro kayo Okay? So, remember. So, kami bitaw, no? As kami ito, bago ming minyo sa so, kong asawa, si Bina. Okay? So, invite me o wider group sa mga minyo niya. Pungkata, nag mi may kong people. Di ba? Kanang, na, -na ko nga, single ko niya, na-wider sa so, couple niya. So, mato ba tayo? Dili, rag, nai nanabaw kay kiwawa kay... Bita ka ilan mga... Uy, sa ni sila o oh, mga... Although na mga naong no, nga familiar pero dili, gano'n rag connection as in... Wala. Sa so, ato lang gano'n me. So, salamat no, kay ang GCAF, -ka, ni-practice na, na nene. O, tinood man, na feel at home, baya po. Although, na ikiwa gamay, kini ka ila, medyo reserve gamay, conservative. Pero, no, di ba ako conservative, pero atong time, nahimok akong conservative. But, because of the pag-abi-abi sa mga kaigsonan, mga pahiyom. Ay, na-comfortable na po ay Salamat. Dili rin ni sila stricto sa personal. Naong rin ni sila stricto. <laughs> okay? So, di ba? Ano, no, even sa katong first time na ko dari sa GCAF, no, yes, impressed ko sa kanyang ginatawag uh, kanta, may kay mo kanta, may kay mo gitik si sa sound sa kanyang gitara, yes. Pero, One of the things that impresses me that I feel belong, kapamilya kapuso, kapatid, kay gi abi-abi. So, in application, lingi ah, ang imong wala o diya. welcome to GCAP, ikso ah. Ah, pa-yo na in application na, na siya. Okay. Okay, sa. So <laughs> okay, katong nasa online people of God, gimingaw na mi ninyo. Okay, kung gusto kang abi-abi nga kon gyud, alag ali soso. Come. Come. Okay. Abi-abi hon, gapangirit akong kamot sa so, pagabi-abi. Oy, sabal, pwede na ba? Peace bomb, peace bomb. Okay, so I don't know sa akong yung mabuhat. Okay, taas-taas pa ba fifty eh. 54 slides pa ni. Anyway, si Bisan Kinza nga nagpagila. Ikaw nagpagila nga ikaw sumusunod ni Jesus. Kinanglan batasanon ang pagkamabiyabihon kay timailhan kini sa tinuod ng mga magtutuo magtuturo na siya. Timailhan na siya. So, padayon ang pagkamabiyabihon. Open now your borders. Now, karon ipadayon pag yun. Ang ang pagkamaluluyon. Okay, matod pa dari. ninyo nga anaa sa bilangguan. Ingon nga daw na bilanggo usab kamu uban kanila. Okay, og sila usab nga dinagmalan kay kamu ana man usab sa lawas. So again, the context this is kind of love that we should show sa brother and sisters in the Lord. Nga unsaman, nga naa sa bilangguan. Wala ni sila na priso tungod kay unsa ilang nabuhat no nga sayop tungod kay rebelyoso sila, di sila masubmitar sa government, na priso ni sila first and foremost tungod kay sila ni Tuo, kang iso Kristo. Ni Barog sila sa ilang pagtuo. Okay? Gidefine nila ang usamang sugo nga, nga dili na musunod kang Kristo sila ni Barog. O sa consequence sa ilang pagtuo, bilanggo. Kabalo ba mo so, arang-arang pabagayon sa akong pag-research ani arang-arang ram mga piniriso diya sa City Jail, sa Lumbia nga naman, at least na ay makaon, na ay rasyon, pamahaw, paniodo, panihapon, na ay tubig, na eh. Pero sa karaang panahon, panahon sa mga Romans, maluloy, pinaka luoy gayod, kining mga nabilanggo nga naman. kay mga Roman nga government, walay budget. Alang ni ining mga nabilanggo. So bot pa sa bot, kung way magatiman ining bilanggo, patay. Kay di magyud pa kanon, walay rasyon, depende kung maluoy ang mga kung makikshare ang ila filo binilanggo. Pero kung way magatiman, human ang kinabuhi. So, ingon sa preacher, hinomdomin ninyo katong mga nabilanggo ninyong iksoon. Okay? O dili lang katong mga nabilanggo, actually, ingon siya, apil po itong mga dinagmalan. Apila lang po hinumdum katong mga kristohanon nga nawadaan o mga kaptangan kay gilog gi, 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 sa ilang fellow or citizen tungod silang ilang pagtuo panglutos, gipanglutos katong sa ilang panimalay hinumdumi po din taon to sila katong mga Kristohanon nga na negosyo sa so, ona karon na bankrupt tungod kay gibibigi daot sa gobyerno whatever no sa mga persecution hinumdumi po to sila apil kaloy to sila Now, according sa Forbes, sa according sa January 13, 2021, Matod pa on average every day, 13 Christians are killed for their faith. Average every day. 12 churches or Christian buildings are attacked. 12 Christians are unjustly arrested, detained, and imprisoned. And 5 Christians are abducted for faith-related reason. Muni ang realidad sa panghitabo nining kalibutan na karon. Ayahay kita diri, nindot ang atong kahimtang. Yes, na ay kalisod. Yes, na ay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Pero in reality, Christian faith is the most persecuted faith in the world. Matod pa diri. Unsa may gibuhat sa mga Kristohanon sa Hebreo? atras tagamay sa chapter 10 ingon diri usahay gipakaulawan kamo o gisakit atubangan sa mga tao. O gusahay bisan dili kamo ang gibuhatan mas dili kamo ang gipersecute dili kamo ang gidagmalan usa may lang gi, gibuhat sa ingon niini kun dili ang inyong mga kauban. Ingon sa nagantos gihapon kamo tungod sa inyong kaluoy kanila. Open arms, open heart open ang packet, open. They act with compassion. O dili lang kay kaluoy ni mo. Kung dili na buhat. Nga naman, iksoon. Iksoon ti O kung sa pagyod, isa, naluusap ka mo sa inyong isig ka magtutuo nga gipriso. So, sa man ni gini, gini, kanig yung ginitawag mercy or sympathy. Ingon da rin no, ni William Barclay, mercy is the ability to get right inside the other's person's skin until we can see things with his eyes, think with his mind, and feel the things with his feelings. So inana no, ang, ang, ang uh, sympathy, and, ang, ang, mercy, bang nga dili lang kay tungod kay, Nakatabang ta, murag check na ko nili, ni bati pa ka sa iyang gibati karon You see things through their eyes Unsa kayang ginuhuna. Di ba? Muna nga, every time, no, naman mga panahon nga, uh, na magpabisita ka ng hospital, di diba, e, ba kasagara, iba mo, murag mo, kan ka ba? Murag mo relate, bito ka, pero lisod eh. Lisod. Pero kinahangla ni siya, buhaton nga, usawa na to, nga pagpakitag sympathy mahilak hilak po. Di ba? Naaba. Na nga klase nga pagbati. And it takes the grace of God to do that. But we are commanded to show compassion. Now, si Jesus Christ, matod pa sa Matthew 25:34, 34, na ayaw sa kaparabol nini, ugmuni ang inyong gisulti kay unsa'y mahitabo sa iyang kaduhang pagbalik. Now, sa iyang kaduhang pagbalik, remember, na ay separation sa mga goats o sa mga sheep. Ang mga sheep mo nang tinood niya kristohanon, kaning mga goats, mga piki nga kristohanon o mga dili kristohanon mo nang mga goats. Okay? Now, matod pa sa 34, unya ang haram kanila diha sa iyang tuo, dool ngari ri, kamo mga denayig sa akong amahan, kato katong mga sheep. Dawatan ninyo ang gingarian ng gitagana, alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Remember, We're talking about those people who receive the kingdom o kani karon ang hari ang tag-iya sa kingdom mao na gyud ni agak yes doon na you belong here okay kani nga kingarian gi prepare ni siya so, pa sa uh, uh, pagtukod sa kalibutan ngano man o sa may basis nga na diba nga siya lagayod belong sa kingarian Kay gigutom ako. Inyo akong gipakaon. Giuhaw ako. Ug inyo akong gipainom. Dumudong ako. Ug inyo akong giabi-abi. Hubo ako. Ug inyo akong gibistihan. Nasakit ako. Ug inyo akong giduaw. Nabilanggo ako. Ug inyo akong giadto. Den ang utana ang mga ship, Kung sa man Lord nahitabo na nga ikaw na nga ikaw gibis, uh, kanang hubo. Pasawa na sa Lord, para kami kahinomdom, Para kahinomdom, may ragun mi Lord, o instances ana Lord. Then ingon ang hari. Okay? Sa pagkatino, sultihan ko kamo. ingon nga gibuat ninyo kini ngadto so, sa usa ka labing ubos nining ako mga unsa igsuon gibuhat usab ninyo kini kanako now remember iyang igsuon mga fellow christians iya mga niluwas iyahang mga diba, tinubos unsa mga labing ubos kay katong mga di capable yes they can help themselves but how about di ba kinsa man ang nagkinahanglan no sa tinuod lami man higugmaon to mga tawo nga makabalos bitaw si moa no nga maka di ba but how about kato mga labing ubos diha gyud makita no ang tinuod gyud nimo nga gugma nga kanang nga gugma pure and really true because wala kay pili yes you love those or nai capable but you also love those katong mga labing ubos. Why pili? Kinsay masabwagan ini nga gugma, pakitaan. Ni? Yeah? Kung ang ginoo nagpaulan sa mga mga dili kristohanon o mga kristohanon, kita usab no? Pakita na to ang gugma. At sa much as we could, o dili na to iniglek mga labing ubos. Now, ingon ni Jesus, o oh, ingon ni um, John the Beloved, apan si Bisan Kinsa, nga dunay mga butang alang sa pagkinaboy. Meaning, yeah, you're able. Dining kalibotana. Di ba? I believe God is the one who provides those, those things. Okay, na kay nindot nga balay, kay sakyanan, na kay pangita. It was God no, who provided that. Okay? O kana gi giprovide lang sa si gino'o, dili lang tungkol kay pararanay mo. Na, na reason na lang tanan. O nakita ang iyang iksoon nga naas kawadon. O kung sa iyang gibuhat na mga kristohanong lugar nga nagpag-ilang nga nakita sa niya, nagtakop. Giklose niya ang iyong heart. Ah, ya, yeah, murag. Ya, yeah, sa uban, tingali, murag ya. Yeah. Usaon man sa pagpabilin diya kaniya sa gugma sa Dios. Mga anak, kinahanglan nga makigugma kita dili lang pinaki sa Pulong o sa sulti, kundili sa buhat o sa kamatuoran. See Di ba? Parang di man ako feel karon, ron. Wako sa un, wako sa mood. Nagtakop sa kasing-kasing. Di ang -kasing. question? Kung man pagpabilin diha kaniya ang gugma sa Dios? Ang but pasabot na na, tinuod ba siya nga nakabati, nakadawat sa gengerian sa Diyos? Tinuod ba siya? Nga, na, nga siya nakabinepisyo e ni na kong grasya. ang tinood nga nakasabot sa grasya sa Dios, ang tinood nga nakasabot sa kining gugma sa Dios sa e iyang kinabuhi. Mubati gayud sa ang igsuon nga na sa panginahanglan. Yes, we need wisdom. Yes, nay mga tao, nguna nay mga tao nga murag nag advantage sa tong kindness. But nevertheless, no, God gave us opportunity. Help. Help. Ang buhat sa kaluoy ngadto sa labing ubos ng mga kaiksonan mao'y ligong timailhan sa katong nahisakop sa ngingarian sa Dios. Okay, kinanglan mo na atong timan Kung ikaw sakop sa ngingarian sa Dios, ang buhat sa kaluoy, kinanglan makita sa to ang kinabuhi. Mga buhat sa panghimangno, muni siya ang ikaduhang aspeto, yes, show love, pero kinanglan po na ay balance, kinanglan adunay, ginatawag nga admonition, adunay pagbadlong, adunay reprimand, adunay correction, nga mahitabo po. Muni ikaduhang aspeto sa gugma sa igsoon, Padayon sa paghimangno batok sa kalawayan. No, imagine ni mo. Hebrew, uh, Hebrew 13:4. Himonin niyo ang panagtiayon, magbaton o pagtaot sa tanan o himo niyo ang higdaanan sa mag panagtiayon dili mahugawan. Warning, giwarningan niya. Kay ang Dios mosilot gayod sa mga makihilawason o mga mananapaw. Guaranteed, Sure ball yun. Katong nag-defy, no? katong naghugahugaw sa kami niyon, nga ang ginoong mo'y nag-mugna uh, ni Ana kami niyon, nga honorable. Kaya ang ginoong nag-initiate ni Ana, ang ginoong may, plano na sa gino, ang tanan, nga gibat sa gino, good, perfect. Pero kanasa, kung kanasa, dili, tagaan, o dakong importansya, o gawan, klaro kayo, musilot ang gayod ang Dios. Musilot yun. Pantunon gayod niya. O si Kristo iya po ning sa Matthew 28. Paan sultihan ko kamo nga ang tanan nga motanaw og babay uban sa kaulag nakapanapaw na kaniya diha sulod sa iyang kasing-kasing. Ang mga farisi ang mga magtutudlo, ang ilang interpretation sa katong balaod sa ginoo. Those who not commit adultery is, kung buhat kayo, diha pa ang adultery. Pero gilevel up ni Jesus, muna yung interpretation ni Jesus, siya ang law, siya ang kamaturan. Kung mutanaw ka, nga doon ay last si mo ang mind, you commit adultery. Katong, di ba? Matoy pa sa ako pa padayon nun. Matthew 5:29. Busa ang ng imong tuong nga mata. Mao ang makaingon sa imong pagpakasala. Matod pa logita. O kay libay kini kay maayo pa nga mawadan ikaw og usa ka bahin sa imong lawas kaysa ibanlod ang tibok lawas ngadto sa impierno. Dili ni literal, this is hyperbole. Ang bot pasabot na na, do what is necessary. Aron, malikayan, og mapatay, kining last sa tuang kinabuhi. Di ba? Kinahanglan buhaton gayod ang imong makaya aron ma-avoid kini. Kaya klaro dari, nga doon na gay silot sa mga mananapaw o mga fornicators. Matod pa wala ba kamu masayod, ingon ni Pablo, sa, nga ang mga taong dili, matarong dili, makapanunod sa ngingarian sa Dios, Matod pa diri, ayaw kamu pagpalimbong. Wala yung mga makihilawason o mga tigsimbag Dios Dios o mga mananapaw o makigunay o isig kalalaki. Homosexuality. Apeel na po diyan na ang lesbianism. Hala. Ayaw ka mo pang limbong mining. Ayaw ilarang ang inyong kagalingon. Ayaw pag reason nga okay ra man ginabuhat sa ubar na mangali. Daghan naman mo yung ginatudlo sa Netflix, mo yung ginatudlo sa TikTok. Daghan naman kayo pati billboard barag rampant naman kayo murag okay ra man gitingali. Bag-o naman tang uh, kuan karon, generation okay naman murag fights na di ba? kinaraan dili na ning mga santa Maria Clara nga panahon do not reason submit to the word of god ayaw limbunga ang imong kagalingon ana bitay grasya sa Ginoo bitaw kabundan siya grasya sa Ginoo the grace of god enables us to obey him the grace of god enables us to do what is right ang grasya mo nang buhat sa grasya dili na sa mo imulay sense sa tua to do sin Ayaw limbungi ang imong kagalingon kay tinuod ang imong ato ang kagalingon malimbungon gayud ni siya. Na usaon pakigbatok ang kalawayan. Matod pa likayi. Likayi ang mga salawayon o tanang sala nga sa tao na siyang ah, gawa sa gawas siyang lawas. Apan ang tao naghimo sa salawayon pakiglawas nakasala batok sa iyang kagalingon lawas likayi. Now, atong two years ago, grabe, ang atong likay-likay ng kubi, di ba? Hugas ka mo! Murag, kasukaon ako si padungog kani? ni. Doon sing distancing, wear mask, ay! Dapat murag trumpet, yung uban, anak, uban, ka-astronaut na gali. Murag, nag mula mo murag, moon ba? Grabe naman ni, ah! Nak nakapatid ko sa Shopee, katabi itong maskara, gyan? Murag, kung Wrestler? Grabe, Ah, igo kaya po. <laughs> Kaduha pag yun. Now, uh, uy, ba, katong ubo, sampo lang ito. Ano ko yung ubo karo na? Para ba ako na? Now, ang point lang, nga, ni itong likay-likay nga ano naman, kay makapatay. Kay muna yung ina-advertise sa makapatay ni COVID. Nung wala, ko ipamas ni Lani, joke lang. <laughs> Now, ang point lang, nga, ni Krabi, itong likay-likay. Pero kabalo ba tanga, mas labing makapatay nga klase nga mas worst pa sa COVID. Sala. Pero atong time sa quarantine, ni Ulbo Usab ang gamit sa internet kay ni pod ang kaso sa pornography. Ang mga tao naglikay-likay sa COVID pero wala likay ang mas makapatay pag yun ang fornication o adultery. Gignan ko sa kung maestro sa una. In, kuya po, ni advice niya Dili, sa katong sa secular ba? Ingon in, siya, kung magpili ka, duha ka evil. Ingon in, siya, choose the lesser evil. Wow! Lesser evil? Muni ang po, mindset sa mga tao karon. Adi, ah, di, tanaw na lang kung may na lang ni kaysa i-commit gayod. Kaysa buhaton gayod, laser evil man siya. Mo ba na ang panglantaw ni Jesus? Ikso, only kay Why mang laki na ini? Okay? Busa, bantay ta. Busa may ingon dari. Di ba, lika O ingon dari sa kulusas. Patiya ninyo. Patiya! Ninyo. Ang unsay, yutan nun diya. Sulod Sa lawayong, pakigilawas, kahugaw, undanong, o oh, unod nung kaibog, daw tang tingwa. Patya, kini. Ki. Ingo ni John Owen, be killing sin, or sin, will be killing you. Muna na siya ang atong option karon. Pili ka, ni mo ang sala, nga nakasay mo ah, do what you, you should do, or ang sala mo ay ni mo. Dito, sa walay katapusang kalaglagan. Now, let me remind you, no? we are saved by grace through faith in Christ. Mga gina akong remind niyo. To the blood of Christ alone, we are saved. To the resurrection of Christ, we experience eternal life justification. But again, let me remind you, through faith we'll fight It's a living faith. A faith that fights sin. Pero kung kita nagpaila nga kristo niya, komportable rata sa itong sala, murag chill na kayo ba na nga ang imuang pagtuo? Mo ba na ang pagtuo nga hinatag sa Dios? Or giilad na nimo ang imuang kogalingon? So, bugat ka nga pang no, pero akin ang lamang ginakon isulti kay ang pulong sa Ginoo na timingan man jud ko ani padayon ang panghimangno batok sa kahakog uy apil po ni kahakog bantay ang inyong kinabuhi nga may likay sa paghigugmaon sa salapi bantay watchful bot pasabot di ba mura ka gatog uh, kanang lugar nga mura gamantay ka kagahapon adto ako sa akong asawa og si Mermer -mer, kay level 1 man nang kanimo dadto nagbanding-banding dito, kayo Nagbanding kay gamay Bantayan ako. Ang akong pitaka kay Golbo ra ba? Punog papel. Punog papel ng mga resibo. Akong kipotang sa akong tabangan kay Sharo Bosob siya ba manguot sa tabangan di hapak ko diri so. Kay natagam na ko. Di ba? Nawadaan ko gamit diha dapita sa dilan tunong sa kugon somewhere in the Bisaya. Pero apan nagbantay ko nanana sa kuno ano, na bantay ko. Pero kita, kumusta man? Napay mas piligro pa sa mangunguot ang kaning paghigugma sa salapi. Bantayan nato na. Siya, klaro kay di ngano man naman, ingon kung na'y advice, ang pinaka-wise nga tao nga na himugso na yung kalibotana si King Solomon. Ingon siya, siya nga nahigugma sa salapi. unsa sayo ingon, dili matagbaw sa salapi. Siya nga na sa bahandi. Dili matagbaw sa tubo. Ulo, kuya ko yung tubo. Kini, kakangaw, kakawangan o saham. King Solomon, the wisest person, the richest person in his time. Take your advice. Take his advice. Atong dawaton. Kay tinuod na klaro kayo. Di yun matagbaw. Busa inyo na ripat yan ninyo. Kung sa inyo tanong, di akala ninyo, dili lang ang kaning fornication, dili lang kaning adultery as a mind. But even kaning kahakog, kayo sa maning kahakog, pagsimba o mga Dios Dios. Ngunit ni Jesus, you cannot serve two masters. Usa lang yun, si Jesus o ang salapi. No, nindot man ang kining ginatawag bitaw nga. Mangitag kwarta kita kita mining kamot ta. Di ba mo mana? Di ba ingon kung walay magtrabaho, walay mo kaon. Mana ingon sa pulong sa ginoo trabaho ta hago ta. Pero hina tunta kanabe taw sa gini pangitag kwarta di ka mawala ba sa pasing. Kay tungod sa tong pagpangitag kwarta na ang uma nakalimot na sa pagpangita sa gingharian sa Dios o sa iyang pagkamatarong. No-overwhelmed na! Dalas-dalas na ang mata. Ching, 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 murag adik, toing, murag, lamin, ikay paminahon. Lamin, bagay nang naimukaan ba? Okay, labi na pag gano'n, nirisip, uy, kalami, bagay kaya ni. Upon warning, 1 Timothy 6.10, muni ang gingo ni Pablo, kang Timothy, ikaw Timothy, muni imong iwali. Kaya ang paghigugma sa salapi, mao ang gamot sa tanang pagkadautan o tungod sa maong pagibog, may mga tao, unsay na itabo, sa pagtuo. O kung sa pagyod, ilang giduslak ang ilang kagulingon sa daghang mga kasakit. Inflict, Self-inflicted wound. Abi nila nga uh, ang salapi maoy maka wala sa tanang mga kasakit. Ang paghigugma ni ang ingon dara muragi mo giduslak imong kagulingon nangita kag kana kasakit gyud actually. Ug maka salaag sa pagtuo ug hinatunta kani mga tawhana makabalik Iksoon, warning ni siya. Gikan sa pulong sa Ginoo. Yes, we thank God for the blessing that flows upon our lives. But, bantay Bantay Check your heart kay Basin. Now, adik na ta sa pagpangitag kwarta o wala na ang pagpangita sa gingharian sa Dios. Na unsaon pakigbatok ang kahakog quickly lang pag sa unsay anaa mo karon ingon sa verse 5 himua nga matagbaw kamo sa inyong naangkon karon lipay ka kun unsay na karon kun say mo ang say na karon importante na lipay ka kay kana gi panalangin sa kun say na karon ang pangutana kung karon di ka malipayon ay panisila karon paana? muna ang sinugdanan you want more and more and more and more O di na ka malipay kung say naa karon contentment means that we have learned to be satisfied with what God has given us in the present ingon ang pulong sa Ginoo di ba gi gisultihan ni Jesus anay give us this day our daily bread Kung unsang daily bread ang gihatag sa Ginoo sa imuha karon, pasalamati na kay bread gyapon na. Ginansa gyapon na. Gamay ra mo ginansa. Ginansa, bread gyapon na karon, kabalaka. Karon. Pasalamati ang Ginoo. Nasayo ako, ingon ni Pablo, kun nasa sa pres, ini ingon siya, ang kakabos, unsa ka ug ang kabuhong mining kabalo siya. Unsa pa kinabuhi? sa bisan unsang ang tanan pagkabutang na sinatay na ako ang pagkabusog o ang pagkagutom, ang kabuhong, o ang, pagka, o ang kala, kawala doon, mahimo na ako ang tanan, butang diha ka niya nga nagligon ka na ako. You can do all things through Christ who strengthens you. And you know what contentment? Aron ma-achieve na siya. It's the grace of God. Ngayatag sa inyo ha. Gracia na. And ingon ni Pablo, I have learned. Meaning, dili ni siya basa-basta. Ma-learn ni through constant practice, to, to, through constant experience. That's why, pasalamatan na itong gino sa, mga, sa mga circumstances nga iyang gihata ka na because that's an opportunity to practice contentment sa tuang kinabuhi. Sa ligi, ang pagkamatinod anon sa Dios kaysa gayod, mao ang nagingon. Dili ko gayo di kau pasagdan. Dili ko gayo di kau biyan kung ikaw ni luwas ni Jesus. Ikaw anak sa Dios Saad ni sa imuha. Di ko ka pasagdan si Ginoo. Di juga ka niya pasagdan. Di ka niya biyan. Bala kung sa pa ng pandemya niya, kung sa pa ng crisis, sa kinabuhi, taas ba ng gasolina, whatever. Di ka niya pasagdan. Dili ka niya biyan. At ang pakpakan ng buhay niya, Diyos. Salamat Lord, dining saad comfort di sa kanamong tanan Lord. Bosa, ba kayon kita ang Ginoo mo magtatabang. You can do this guys. You can do hospitality, care for the prisoners, sa mga dinagmalan, you can defeat adultery, kining inatawag nga fornication in the eyes and the heart. You can you can overcome greed because God is your helper. God is your helper. He will sustain you. He will give you grace to do it. Yes. Waka'y kay reason din ako ni kaya. Yes, hindi mo kaya. Pero kaya sa Ginoo. Submit to him. Pakpakan na to ang buhay ng Dios. Ang duha ka sa atong ma sa mga igsoon mo ang mapadayon ng buhat sa kaluoy og mga panghimangno. So my exoan, no, kani wali gika sa pulong sa gino yes. This is our duty. We show mercy, and we also warn brothers and sisters in the Lord. dili ni trabaho namo mga pastor. Kung dili ikaw ng mga exoan, kung nakain nakita, pahimang no i-warning iwarningi kay gugma mani. God loves us. And we should show our love to our brothers and sisters. What am I talking about? Lakans, salamat ginoon ining pulong nga among nadawat karon. Mo sabitar kami o God si mo himpit niya kabuton. Ikaw ang tanan sa mo ang kinabuhi. Sangalan Jesus.